Kuya, magsiba ko mang tawag na ba? Tawag ako kuya. Hello, love. Ha? Oh, yes, love. Bakante kay Koron, love. Ha? Magkita ta? Oh, sige. Okay na kay kuha na, love. Asa man? Manuroy tagmon? Karon dayon? Sige lab, wait sa labahan. Mag-ilis ako labahan. Makita lang ta dito sa dapin sa karsada ha. Katong kuan ba? Diha dapit sa may gawas good sa mua. Oh, sige lab. Oh, sige lab. Buwat ako lab ha. Sige, bye. Oh, gosh. Manlaag ko na may mawang sa akong uyab. Mag-ilis na ko. Ay, madugay sa dato akong giluwat yung taon. Hawa diha to eh. Maligsan niya ka diha to eh. Hawa ba? Kaya ako'y gihuwat eh. Anong gutigig gara-gara diha. Adto mig mall ron. Kaong kumaayo dito ron. Taghantaw dito. Kuyog pa dito kuyab nindot na eh. Lab! Oh! Gwapaha akong lab ah! Ano, ato kung malaag ta sa mall, lab. Wala ako ito tagmol! Manglaag ta sa mall? Wala tagmol! Kanang, Tara! mura man taog ka ng manguan, lab. Kanang, sana ka ng mga ni og mais ba? Mura raman ka! Lab, Eh! ayun. Di ko siya mura nga! Kapila ko nagbalik-balik sa amin sa kumpurma sa mong alab. Limang kag ako ang gwapo kay ko sa kong sus. Balik-balik ko sa amin labo. Tanang ko kanang mangagi na labo tanaw na ko. Oh. Dili lab ba ka ng, lab mo na magitag, gi-inform mo ta ko nimo nga mananggi di ay talab. Mol, oy akong giingon nimo manglaag tag mall. Mga agtag mo niya, pag-ingon ana ka mura kag sila pulapo. Mura raman. Lapu-lapu. Oy, Lapu-lapu isda na. lab, dili ka maikog na kulab, tanawag ko, kuan kayo ko sa... Oo, taganay kog mo. Wangat manimba tadaan. Magsimbahan mo na nya. Pwede rin ka ni, manimba ka da, no sa tamo adto sa mall? Eh, mura mo katong nung serve ug katong sa simbahan la ba? Tabang dito. Tumukanta? Pagbasa, gikan ana ba? Dili puti sa to ilahalab, puti sa to ilang sanina. Lab, ang ako alab, manuroy ta, dili ta mananggi. Manuroy bitaw ta. Pero ang imo laging kurma, mura lagi tag mananggi, lagi. Sus, imo pa maning walay mamansin na ni oy. Na- Center of attraction ta tanawa tong porma ko. Tanawa, guna, Oh. Ay, ginoo ko lab, lain, di kay lab, mura gitag mananggi dito, magdana lang sa runta kong sako, eh. Ay, unsa man ni siya? Oy, imo lang ani puyusa na lang ana. Oh. Dili lagi madalab. Mall. Tanawa, guna imong naong lab, nya, napakagipurong-purong. Anak mo na siya. Purong-purong man ka. Mo na ibagong uso ka. Wala ni ka kabalita din mo bagong uso man ni ani pormaharon niya pina. Una ang jacket ana ba? Ginoo ko ni mo lab. Nagagan ko bago. Bag. Ginoo ko sa dintaon ni mo. Ayun, sige ka reklamo. Uy, ikaw kaniyo na plastic bag. Butag bag akong lab. Lab Ay. ka ng sunod adlaw na lang ta mga tugmulab, oy. Saan man taon ni siya nga karon ko ganahan mga to kay manakay ta dito kanang katong bang gamay nga sakyanan niya suri-suri ana sa mga kuan sa mall. Samot na gud lag pa ng next time na lang talab, oy kanang guglain na ulab, oy. Asa man mo di ay? Nasa ko, oh. Nya nang naglain man na. Kanang lab. Ano Magbuwag. oy? Ha? Magbuwag lang sa talab, oy. Say mabuwag oy. Magbuwag lang sa tao, kay mura jud kag mananggi din na. Nya ako pero tanang usik siya, nya mo ato tag mall. Bahala ka din, oy. Ano oy? Tana ba? Ay, si buwag. Uy, tana ba? Ay, makigbuwag man nun siya noon. Ayuha ka na imuhang pamurma lab, usa ta magkuyog kay sus Ginoo. Ako ka na ning, kung unsay kulo sa kong t-shirt, mausa na akong bab. Yung sa kay bawo na basi magbaon sa tag ginamo subuhat, bahala ka diha lab. Uy! Lab! Hindi naman na siya, ay. Mamili, magpurma, noon. Kagwapo rin ako, ani, oh. Hindi ba? Mataan na, ba? Yang sa rin ako paggasto na yung kwartahan ito sa mall, pag ito tamig mall. Ay, rin ako paggastuhan ako, gastuhan may pulos yung kwartahan.
Gamit kang Inmax ka. Inmax ka. Sabi ka, oy. Labay ko. Lima noroy, migmol. Di na lang. Sana all. May pulos, may pulos, may pulos. Abay na. May daghan ito sa mua, anak. Ano yung ka? Magbuhat ka? Bahala ka din. Dito. Buhat ka magkatapos. Buhat ka. Buhat ka. Buhat ka.